gitara. Dala mo gitara kay malay gunta. Kay si Giselle mura malas ng building god. Tara. Hindi, nasira naman eh. Sil. Malay gunta mura kas ng building. Nag-andam na po niya. Nag-andam na po niya ang live. Nami diri sa opisina ni kuan ni ano tayo Bruno Giselle? Hamandron. Hamandron. Nami sa opisina niya on Nasa pal nga cute kayo. Kasabot mo cute guys, kanang cute ka gamay ba? Parang ako. Oh bitaw. Kay ila mo unsay Bisaya cute guys, no? Kana cute kay nga tripan, cute kayo ba? Murag ako. Murag siya. Papunta dun yung mama ni Leroy tsaka si Tito eh. Kung saan pupunta? Saan? Doon. Kusina dito. Baka pinuntahan si Roy sa bahay kaya umuwi yon. Mamaya bumalik na rito yung ano. Kasama ni Roy yung asawa niya, si Jamjam tsaka yung kapatid niya. Saan? Papunta doon. Tapos bumalik na naman. Hmm. Happy together? Ako, happy family. na sila. Ay sa bayan ihar uning ko din na. Ayun niya na daw mag-duty. Yung ko doon. Ay musa ba kay har baningi ko ano. Ay, ipos mo ay. Kita ko 5 guys. May 5 siya. Simula sa kanto talaga. Simula doon sa Ay bahay. sweldo niya karon guys, na sa 5 sayang sweldo guys. May 20 pa rin dati nga. Sa May mga barya-barya dyan nakakalat eh. Oh, Di guys. na kinukuha. Unasan niya, nandyan lang. Oh, Diyan sweldo mo malalaman kung sino yung matibay talaga. sweldo nila guys. No, kaya si sweldo Manila nangayo si Isba na dyan siya 5 pesos pang palit og ice water na guys. Kana ra paghihata na dyan siya sa sweldo. 5 pesos. Tara ta muri natatakay. Bati una po tagkaan din eh. O kanyag gakuan di ay. Mga dali ko, hindi para akong mas ko din. Pwede mo na nga kay mamaya may rapo na. Tapos siya na po tagkanta. May gunta kuan. Guys. Huwagkan mo naman eh. Hipitan mo muna. Bagay mo lang. Ay uy. Nami sa kuan guys. Mao ni dinhi guys, trabahoan na dyan. Trabaho nila dyan dinhi guys. Mao ni kita batching. Mao ni guys. Kani mula ka na miya, manaygon sa guys kay happy tag December oh. Nas ng biling, may kay ni mudag doyog. Oh. Mula ka na guys, naraman sila git-git Lakad po lang din kayo? guys oh. Ha? Maglakad lang para madali. Maglagad para mabilis. Muagi may swimming pool guys. Karsada na mong lami kayo. Uy, katawa man nga di man kami kaila. Mo smile bisag di kaila. Nga naman guys. Nga naman guys. Kitawa mi guys, di man kaila guys. What the fuck? What the fuck? Di Mikaela ni Miss Smile? Ang alam kong smiles dati, smile before you open, suwat yun. Hala, Truck yun yung talsikan. karon guys, na traffic mo din guys, di may makalakaw kay di ay mga truck nga makagitag dagat gamay din guys, mari dagat na mo din guys oh. Bakit mo hagtay ko ka? Di ko manghagtang kung guys kay kalma lang, kalma. Guys, tanaw mo kursada guys. Hala. Donut di siya oh. Palit ka may donut kuya be. Palit may donut. Donut. Palit may donut. Tagduha tagisil. Kaya magkao tagsindan. Upat lang. Nabutisin ko siya. Ilan na gilapad. Guys, nasa ko ano. Ilan na ay kuya tagduha mi. Tagduha rami kay amo sila naglakaw. Oo, sila na nabog. Kaon ba? Siya ko di ay ngano perminti mo malas magkakuan ay. Oh, may dalawa pa ako, ibigay ko sa kanya. Akin na yun, Mabe. Akin na yung hawak mo. Palit ni guys kay ali nga mag-usap-usap ba. Try pakatin. Dali ay.
Usa pa kuno, usa pa. Idagdag sa iya. Guys, tubig kayo guys. Oh, mo gianan oh. Ha? 20 pa kuno. 20 pa. Nahin na pabigkaon guys, nagkaon na ganiha og kananay kanang kuan, kanang mami. Nagkaon na pud mi ani guys. Lo, nawagit oh. Alibing sa guys, saya pasalubong guys. Bigay ko na lang daw sa mga bata. Karon guys, moagi ba niya? Taas ba niya ang sanina? O nga no, moagi mo gara ang punin truck o ganang naata. Yahak man siguro ani oy. Dito kagi ani. Alibing na sa building guys, oh, kita siya papalagon. Nakaregon na siya guys. Ya siya guys, nakakaon na. Yan pa na guys, lantaw lang itaw, nakakaon kay Gana sugpan. Gana sug yang ngona ngara eh. Wala sar man. Kisa man ni. Ay, si Kisa ni. Ay, si Janjan. Das sila guys, dalawa. Dia pas mi. Imo magikuha dan? Allah. 60. Allah. Jan, may masamay diri. Mamaya pasamay diri kay lapok amo tiil, makalapok dali sil dali. Limpir baka na yang tricycle. Isundo ming Janjan guys. Nara oh. Dali pala ko ata labol truck. Dali. Dito pa masa ta diri oy. Anin ko guys kay di ako makablog guys kay kuan man. Asa ko sakay dali kon. Sodi. Wa man maghimasa. Sakay dami guys. Motor Janjan guys eh. Sundok man bili ay. Guys, muli kami. Silang biling guys, nakakaon na sa turon guys. Anin ko to guys. Kaon nami guys. Kaon nami. Pati dili pa man dito guys. No. Wow, guys. Kita wow kau belum? Dirty-minded guys, diesel guys. Dirty-minded guys ya guys. Lahat guys ko na. Ano ba na? What the kami mo diesel? Ang yawa.